pagpangandam alang sa bagong season sa NCAA gisugda na. Formal kini nga buksan sa buwan sa Setyembre ug dinhilang kini makita sa Kapuso Network. Anong report ni Mark Reggie Abella. Kung enggrande o mabulukon ang nilabaing season sa NCAA, karon di angay palabyon ang bagong season sa NCAA gumikan sa nagkainit nga kompetisyon. Niarangkada na ang pagpangandam sa season 99 nga gipanguluhan nila GMA Senior Vice President and Head for Integrated News, Regional TV and Synergy, Oliver Victor B. Amoroso, kauban ng NCAA Management Committee. Mitambong usab sila GMA Chief Marketing Officer Lizelle Maralag aron mas pakusgan ang season 99. Ang Jose Rizal University ang napiling host karon nga season. Mubalik usab karong season ang racket sports sama sa badminton, table tennis ug lawn tennis. Mapasalamaton si Amoroso sa oportunidad nga mahimong kabahin ang GMA ug NCAA ug naghinam-hinam na usab siya sa pagbukas sa season 99. Matod ni Paul Supan sa Jose Rizal University nga lakip silang gipangandaman ang season 100. Karong Setyembre na ang NCAA season 99 nga matanaw din hilang sa GMA Network. Kauban si Clans Gamutin, Mark Reggie Abella. GMA Regional TV Live.